applyan dito og trabaho. Musugot ka ikay helper nako. Oo. Nya kadaog ka. Basi, kadaog ko. Kung maayo ani nitong buhaton rap. Atong ingnon si mama. Anaon na to si mama ay. Nga, ma. Og naa gani mi sweldo duha si papa. Ang katong nga amo aha kay among ipalit og karsones sinina og purol kay ang among karsones o daan kayo ni imong purol sad. Basta imong sinina na wa pagi kay kuan niya. Sila si ate ato to silang suguon og kuan niya manlakaw ta. Ha? Ya sila nasad. Nya unsa may imong buhaton? Magtrabaho. Magtrabaho ka. Nya og kuan ko nang hingon ng amo nga rap kay ang ato ara batong gi-apply ang atong gi-applyan dito kay magmasar ba ta siminto. Pwede na. Pwede ra. Di kada ugas pala. Alam nga, di. Ang grana. Okay, gaan. Nya taas pa mo pala nimo. Ha? Ah, sige, sige. Sige nya, basta ka ha, sure gyud ka nga manarbaho ka. Ah, yamat ra. Sige, ato ingnon si mama, ato mama na. Sige. Ito na dong. Daw, doon lang to ah. Ay, tandahan na to. Ay, lapok kayo. Kapag balay na to, atong human. Ah, ayaw, ate ah. Kaon-kaon raman. Kasi sa dando. Gusto mo man ginay kanon. Ilang na. Yan lang ay in. Kinsa man ning motor? Anak ko. Baguha ko na ni motor agad. Mao ni katong giingon ni Sir Jan nga iyang ihatag nako. Hey, salamat. Salamat yung taon kayo. Yan, naging ko'y bagong motor. Yes! Pero ang problema, day, nang-apply rin kami duha si Rap-Rap dito og trabaho sa Atbang. Ang trabaho ng atbang na. Kat-kat bukid. Kat-kat sa bukid nga. Kontraksyon na mong i-applyan. Kaming duha. Ay, ang problema, ang ingon, takiya. Porbida, dong, kanang imong anak ba? Makadaog ba ka na sa pala? Ingon sa ingon sa gani karap pangutana ato sa tagiya. Bukat kayong pala? Way problema. Kay inikadako na sa nimo pagka sige kag anak ka sa palam ayo. Aw. Na mo sa sildo. Di makadata na kani imong motor nga hinatag. No, paningkamutan gina na to kitang duha. Wa may lain kay sila sa mama nimo. Di mo na sila trabaho kay naaram na sila balay, malabar na sila labalong at kita laki, kita tulo dodong in. Okay kayo no? Oh. Apel ni ka trabaho. Nabungot sa ukok. Onya. Madawat ka sildo. Sa tindutas, pinabuki na karon ay. Bakalag pobre. Basta kay. Oh, bahalag pobre. Oh, basta magkatrabaho lang. Tako ba gini mo dong. Onya. Ato na ta. Asam dahil si Bibi day. Ligo sa tabay. Sakto kayo iniguli ato. Surprise to niya. Aro di sad siya makitaan. Kita di ta niya makitaan. Blackout ta. Nani ta mama. Dai, nikabot ta imong anak ba? Nikabot ta imong anak guba nang naw. Upay guba na daan. Nikabot ta imong anak nga si Kasmi ba? Pakutan siya ug siya yang gusto kay kami nadarbaho nami. Aron sad siya nga ma-challenge. Siya mo ayo na paniligya siya pati iwasan kanya ganun niya. Nikabot ron na sa siya trabaho. Kay bitay marapan ninyo mga sinina sa inyo. Pagkay na mga dana. Guys. Ano mo, man. Tama dong. Bumbus-bus, mama.